Karenderia Explorers nataron dire sa Talamban ang kanang sa akong luyo ang VM Balbacua o kanang kisha Bakareta mo na atong sulngon karon o atong lungkabon kung unsay sud nila. It's the new normal and it's been a while na sad gyud bitaw na nag-Karenderia Explorer ta, so let's explore once again unsay mga available nato na mga lami na local food like pochero, Bakareta, lanchaw ug uban pa. So one of the best diri gini sa Talamban before maabot sa Tintay. So come on guys, let's explore, let's go. Meron ang VM Balbacua guys. So wala, mag-enjoy ito, mapalita mansay naa nasa ni dire, pero dire ito dire naglinya ang tao. Salam, salam. Putos, balot. Kaon. Dili, gatlo na mo. Kaon ka? Putos? Putos pa chiro sa. Arang bayar oh. Ah, 90. Ilan ka kanon? Dua. Ada ya, sa kaunod eh. Sa kaunod grass. Dawat ha. Ya upat ka maeste. Oh. Sa kutsero niya sa kanin. Kaya mo na nakapalit na tayo. Og Bakareta, unod og bukog ug upat ka mais. So, kahit sa kinito pa niha udto ron. Tama. Ana nata diri sa VM Balbacua bay. Diri Talamban bay. Oh, thank you so much for watching mga Karenderia Explorer. In a bit, ato na yung kanon dito sa balay. Woo! So mga explorers, nataron diri sa Cabangcalan ug ato nang tanaw ng Velasco Eatery kana. Tanaw na to unsay kuan diha pagkaon. Ato manglungkab ta dito. Ano na naon unsa kay. Pero palitag pa ni udto karon. Let's go guys. Okay. Thank you. 35. Nay paklay o gay ko. Kana og paklay. Tagsa. Potos palihog. Alright, pilang paklay te? 35. 35 sad. Ako mato ako tagsa lang. Unsa ni te? Maskara na ang babong. Oh. Sarap. Ako na lang atay kaya nahinayak na ta. Oho, so nasa yas ka na, nasa lain-lain sudan dire. Ako sa to ko ni taklay. Ano yan? Atay. Ito, atay. Thank you. Sudan. Ito yung mga sabaw guys. Ato pasto sa pagbisita dire ni palitag paklay og atay. Power kay ni. So I'm sure mag-enjoy kita sa lunch run. Kaya napatay Bakareta dito. So yeah, double episode ni sa Karenderia Explorer. So mana, in a bit maniud to na ta.
Ay, grabe kay mga Karenderia Explorer akong lunch. Grabe kalami, bay. Enjoy gid kay ko. Finally nakakaon ko sa Bakareta dito sa VM Balbacua diri na lang sa balay na to gida. Of course, take out rata. Niya katong sa Velasco Eatery ang ilang paklay, lami ba yung paklay ba? Gada ilang at time enjoy gid kay ko. Plus partner og mais. Wagad. Unbeatable. So it's been a while since ni banat kog kaon og mais bay. Pero enjoy gid kay ko. So mana daghan ang karinderya nato nang nag-abri na nay uban na nay dine in. I think sa BM na nay dine in. Dayon sa paman. Of course, take out mostly sa gihapon. So they're doing well man sa kahit papano mutultul gid gihapon ang mga Cebuano sa ilang suking karinderya, and hopefully kamo sa mutultul gid mo sa inyong suking karinderya ug magkita-kita ta. So asa man yung ipabisita lang ko next, let me know para akong aton and I'll do a Karenderia Explorer episode there. And thank you so much for watching this double episode featuring VM Balbacua and Velasco Eatery. Og ganahan mo makita sa akong biyahe na sa lain sa video, it's August 22 GCQ drive. Duha na ka parts, one going to BM Balbacua and the other is going home where ni agin sa ko dito dapit sa ML Quezon Avenue. So mana ang BM Balbacua is located in Talamban, and before kamo abot sa tulay sa Tintay, it's just there unahan sa gym before you reach the bridge. It's just there, makibaw na kadaan kay sa atbang daghan magparking and daghan yun kayo magkuhan sa Balbacua. Mulinya na daan mga alas 11 pa lang, alas 12 mapulhurot na normally. Mao na kuha na ila for take out naa, and I think dine in na asad. And of course katong Velasco Eatery na to atbang sa 7-Eleven Cabangcalan that's may dapit Cabangcalan Elementary School. Mao na. And thank you so much for watching once again, and I hope you continue supporting us, and please support your local eateries also, because the Karenderia Explorer puts the small eateries in the digital map, one Karenderia at a time. Especially this time, they need our support. So tinabangay yun ta, ay magkalimot og suporta sa inyong mga gagmayng Karenderia da kilid-kilid sa inyong mga kasalinganan para mulambot tang tanan, makasurvive ta ni tanan, og mutuyok ang kwarta, og happy tang tanan. So see you guys sa sunod na to na episode, og salamat once again sa pagtanaw. Bye!